Relief operations para sa mga naapektuhan og baha sa Misamis Occidental nagpadayon. Ihap sa mga namatay sa probinsya, misaka na sa 19, samtang ana sa sobra 47,000 ka individual ang naapektuhan. Ano ang report? Kasinatian sa Misamis Occidental, sukad pa niadtong bispera sa Pasko, hantod sa pagbaha. Karon, aduna nay gamayng kahayag, sanglit nagsunod-sunod na ang pag-abot sa mga hinabang gikan sa mga nagkadaiyang ahensya. Usa niini ang Cagayan de Oro City LGU nga naghatod og food ug non-food relief pinaagi sa City Disaster Risk Reduction Management Department. 31 ka team ang gipadala sa syudad aron personal nga ihatod ang mga hinabang. Dala nila ang mga sinako nga bugas, canned goods, noodles, tambal, habol, banig, moskitero, kaldero, plato, baso ug uban pa. 12 ka mga personahe ug usa ka water tanker ang gitahasan sab nga magpabilin sa Oroqueta City aron mutabang sa relief operations. Gihatod sab sa Philippine Coast Guard District Northern Mindanao ang relief goods gikan sa Cebu City nga gidonar sa DSWD Region 7. Kauban ang DSWD Region 10, mibiyahe sila ngadto sa Misamis Occidental ug giapod ang kapin 2,100 ka pack sa relief goods. Laing 2,100 pack sab ang gibiyahe gikan sa DSWD 10 sa Iligan City. Naghatag sab ang Coast Guard og mga bugas, dilata, juice, biscuits ug uban pang pagkaon. Nag-apod-apod na sab ang MDRRMO sa Jimenez ug Hinabang nga gikan sa PDRRMO ngadto sa Barangay Mialem ug Carmen nga lakip sa labing apektado sa baha. Samtang nagpahimangno karon ang provincial government sa mga gapahigayon og solicitation para sa mga nabiktima sa baha. We have not authorized anybody to solicit because the provincial government, the national government, we are on control, no? Igo man ang atong nahatag sa ato ang mga biktima. Sa ulahing tala sa probinsya, miabot na ngadto sa 19 ang namatay. 3 ang missing ug misaka na ngadto sa sobra 47,000 ka mga individual o sobra 13,000 ka magbanay ang naapektuhan sa baha. Karong umaabot nga bagong tuig, dunay mensahe ang gobernador sa mga misamisnon. Ang ato ang mga kaigsunan nga na-displace in due time makabalik na sila, and then let us more or less now go back to the focus of celebrating Christmas and then looking forward for a prosperous New Year to come. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.